This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Maing adlong Huwebes kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome! Welcome og welcome ning atong tulumanon. Sincerely, Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad. Ato mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man og ilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. June 3, 2021, laing suwata mo na usabang atong paghahatag ag pagtagad. And this time, ang atong letter sender, usa ka nagngalan, ug Andrew. Og syempre, alang sa itong Nas Million Bonanza, matag Lunes, adunay winner, 25,000 pesos. Isa sa Visayas, isa sa Mindanao. And this month, karong June 28, ang ato ikaduhang quarterly draw, 100,000 pesos. Isa sa Visayas, isa sa Mindanao. Simple lang ang pagabuhaton. Sa inyong pagpalit sa atong mga produkto, selfie sa butika kung diyan ka mo nagpalit, i-post atong Sincerely Ate Arlene Facebook page o APM ang inyong kasinatian. Ingun-ana lang kasimple. Pamasin? Kamo ang atong weekly winner o kahang atong ikaduhang quarterly draw winner. Standby, alas sa suwat tampong ato maghahatag ag pagtagad. Din ang ato letter sender, usa ka nagngalan og Andrew. Standby, Andrew, alas sa imong suwat ninyo, syempre sa atong tulumanon sa Sincerely Ate Arlene. Ate, ang akong papangayo katahuran nga na kanimo, ingon man sa mga suking tigpaminaw. Adunay ginaingon nga swerte-swerte ra gyud ang kinabuhi. Huwag matawag ta, ate. Nga tingali, wa ko'y swerte. Ilabi na sa natad sa kugma. Tawga lamang ko sa pangalang Andrew. 27 anyos ang pangidaron. Kasamtangang nanimuyo dinhi sa Surigao del Sur. Upat kami ka managsuon ate ug akong ikaduha gikas kamagwangan. Tulumi ka lalaki ug isa lang ang among babae. Ang kamanghuran gayod. Dili kami adunahan, apan dili sab kami matawag na pobre. Ang among ginikanan, parehong government employee, ate. Maayo ang dagan sa among pamuyo isip pamilya. Buhong mi sa pagmahal o pagpangga sa among mga ginikanan. Nagdako mi sa akong mga igsuon nga kabalo mo respeto sa among tao.
og mga disiplinado mi nga magsuon ate. Kay lagi, mahadlok mi sa among ginikanan. Palangga Manila. Apan dili sila magduha-duha nga disiplinahon mi pinagi sa pagbunal ka namo ate. Hangtod, nga nanaggo kami. Pirming gipahinumduman sa among ginikanan. Nga dili kami mabinuang, ilabi na sa babay. Kay doon na kami manghod nga babay. Sa tinuod lang ate, nagdako kami nga mahadlokon ug taas ang respeto sa mga babae. Siguro kay nakita namo nga tarong ang among amahan ug bisan kanus-awa niya, gipasakitan si mama. Bisan gani sa pagbuhi o mga masakit nga pulong, wa namo mabati ate. Sa laktod, wa nami pangitaon pa sa among ginikanan. High school ko sa liyang unang nahigugma ate. Ako ang Prince Charming sa among classroom. Samtang siya usab ang nahimong muse. Kami ang nagrepresent sa among section sa usa ka pageant sa eskwelahan. Ug nakuha na mo ang second runner up ate. Second year high school ko sa dihang unang mipitik ang akong kasing-kasing. Siya si Fam. Second year mi sa dihang nangulitaw kong ato kaniya. Apan iya kong gibalibaran kay lagi, dili pa siya tugtan sa imaginikanan nga magka-boyfriend. Apan wa ko nawadag paglaom ate. Wa ko mi give up sa papaulitaw nga ato kaniya. Hangtod nga yarag yung gidawat ang akong gugma. Sa dihang nag-third year high school na mi ate. Apan lagi kay parehong first time nga makabaton og hinigugma, naglisod big adjust sa among mga batasan. Gusto ni Fam nga pirmi lamang kami mag-uban. Di siya gusto makipag-uban ko sa mga barkada. Pirmi siyang nakaatong narikan ako. Sa classroom, sa campus, ilabi na sa kong practice sa basketball. Silosa si Fam ate. Hinungdan nga magsige na lamang mig away. Pero permi kong nagpaubos ate kay lagi gugmahan ko nga to kaniya. Ate R, wa ko magdahom nga bisan sa kong ipakita nga to kaniya, makabaton siya laing hinigugma. Di ko malimot. Human sa mong klase ate, may pauli siya dayon. Kay matod niya, masuko daw yung ginikanan. Kung masayran nga mag-uban kami, di pa kung numusugot yung ginikanan nga manguyab siya ate. Apan di ay, doon na siya hilaing hinigugma. Tagalaing eskwelahan. Unang higayon nga mibati ko kasakit ate. Ang kunon ko, nakalitan ko sa tanan. Kay 100% nagugma akong ipakita o gibati nga to kaniya. Ulaw man ang kunon, pero hilabihan kong hilak ate. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Kung sakitan ang babae, mas pa ang lalaki ate.
pila ka gabi, sab ko nga di makatulog sa paghuna-huna. Nakapangutana sa kong kaugalingon. Kulang pa ba di ay? Hanga kong ipakita nga to kaniya. Nagpasalamat na lamang ko ate nga nakagraduate na mini Famela sa high school. Ug dili na magkita. Kay lagi sa butuan kong eskwela samtang siya magpabilin sa Surigao. Nang labay ang mga adlaw, hangtod na himong buwan o katuigan. Duha katuig ikan mi nagbulag ni Fam at imiabot sa kong kinabuhi. Ang laing binuhat. Tawagun ta lang sa pangalang Eve. O saramik eskwelahan ate. Apan managlahi kami department. Arts and Science siya samtang ako naa sa business ad. May undang ko sa kong pagka-varsity ate tungod kay gusto ni Mama na mag-focus ko sa kong pagtuon. Nadismaya sila sa kong grado. Kay mugbo na kini. Busa sa intramurals ra ko makadulag basketball. Kay usaman ko ka-player og basketball ate sa mong department. Abi mo, dinhi ko na ibalag si Eve. Gikan ni adto kanunay naming magtawganay og mag-text sa usag-usa. Siya ang miingon ako. Nagka-crush daw siya nga rin kanako ate. Dili sa pagpanghambog. Daghan ang nagkagusto kanako. Apan ka nang miagi na kang nasakitan. Magduha-duha na ka ate. Pila na may sugilanon, nagkarelasyon kami ni Eve. Lambing, puutan ug manggihuna-hunaon siya. Ganahan kay ko hangga to kaniya. Giuban ko siya sa among panimalay sa Surigao sa birthday gyud ni Mama. Ug salamat na lang nga dali ra silang nakasundo sa kong inahan. Daghan mig pangandoy sa kinabuhi ate. Nga gusto na mo makabuot. Sa lakto at pag-graduate ni Eve, ate. Kay lagi ahead man siya kanako og usa ka tuig. Mihangyo siya kanako nga manarbaho una sa Cebu. Dili unta ko musugot apan gusto sa iyang ginikanan. Mahinungdan nga nagkalagyo kami, ate. Nagsinaaray kami, ate. Na maging faithful sa usag-usa. Sa laktod, samtang nagtrabaho siya sa Cebu, nagpadayon ko sa kapagtungha. Halos kada adlaw kami magtawganay, ate. Apan, wa ko magdahom. Manalamay ako na sayran. Nga doon na nila ang hinigugma si Eve dito sa Cebu. Ug nga buntis na siya, ate. Sakit man apan wa ko'y mahimo, ate. Mohinungdan. Nga pagkatapos sa kong college, nanarbaho din ko sa Butuan. Nang higayuna, nahibalag ko ay katulong babae nga akong gihigugma. Siya si Mayet, ate. Una pa lang nga pagkakita ko nga to kaniya. Gipanaan ni Cupido ang akong kasing-kasing. Ingon ko sa kong kaugalingon nga si Mayet na ang babae nga dalhon ko sa altars kami niyoon. Sa laktod nagkarelasyon kami ni Mayet. Di na ko ikalimod nga pila na kabesas nga dunay nahitabo ka na mo. Uguman sa usakabuan na mong relasyon nagmabdo si Mayet, ate. Labihan akong lipaya. Gibalita ko dahil kini
kanila ni Mama ni Papa. Malipayo na akong ginikanan. Gusto nilang magpakasal na mini Mayet. Matod ni Mayet ay hanalang kuno. Human sa iyang pagpanganak. Gusto ko nun niyang sexy siya sa among kasal. Mahinong din ate nga nag-live-in una kami. Nag-rent ko og pad para doon na kami mapuyaan ni Mayet. Sa pagpanglabay sa mga bulan ate, 7 pa lang kabulan, sadyang nagpati si Mayet. Sa laktod, premature ang bata. Grabe kong kataranta ate, kalagi unexpected ang mga panghitabo. Huwag ko makapreparar. Ilabi na nga mag-undergo siya o cesarean section. Kulang pang akong savings ate. Kinahanglan ko manghulam sa akong mga higala sa among boss. Dako kaya ko kinahanglanon ate. Apan wa ko igsapayan. Ang importante, ma-save si Mayet ug ang among anak. Salamat na lang nahimugso ang usa ka himsog nga batang lalaki. Nagpasalamat ko kay bisan og premature kini. Himsog ang bata ate. Nianang pagkabuntag, nagkita kami sa doktor. Iya ko gi-congratulate. Gipangutana ko ang doktor. Nga kanusa kami pwede mo gawas. Ilabi na nga premature ang bata. Apan, mitubag siya. Nga dili premature ang bata, sakto kini sa 9 months. Og pwede nang mo gawas. Dayon si Mayet. Namugnaw ang tibuok kong kalawasan ate. Huwag ko masayon sa angayan kong pagkabuhaton. Nami kayo i-wild ate. Nasayod ko nga dili ako ang bata. 7 pa lang kabulan. Sukad nga dunay nahitabo ka na mo. Ug 5 pa lang kabulan sukad kami nga nag-ipon. Buti pa sabot. Buntis siyang daan og 2 ka bulan. Sadyang nagkarelasyon kami. Why susama ka sakit ang akong ibati na ito'y kayo na? Paggawa sa hospital. Ako siyang gihatod sa ila. Huwag wala ko nagpakita. Tungod sa panghitabo ate, may balik ko dali sa Surigao. Sa akong maginikanan, nagdesisyon kong manarbaho na lang sa among lugar. Naluoy sila si Mama at si Papa nga rikan ako. Apanggigdan ko sila nga okay ra. Tuod man ate, nakatrabaho ko sa usa ka government agency. Sa hinahinay nalimtan ko si Mayet. Nang labay ang mga katuigan, hangto na kaila ko ang usa ka babae nga tagon ta lang sa pangalang Rhea. Manager sa usa ka pribadong kumpanya. Nagkarelasyon kami ate. May abot una og 2 ka tuig ang among relasyon. Hangtod nga nakadesisyon kaming magpakasal. Mato ni Mama nga rikan ako. Sa wakas, nahibalag ko na ang babae nga makauban ko sa altar sa kaminyuon. Ate na malay dayon kami. Ugitakda ang among kasal. Pareho may excited na Rhea para sa among church wedding ate. Dispira sa among kasal na andan nga dunay likod-likod.
Labo sa isip kalakinan, kami ang nag-ariglar sa tanan. Basic ayo sila si mama o ang ako mga paryente. Hapanambot ba ate? Muna lamay ako nadunggan. Sa sulod sa balay nila ni Rhea, mida ko iyang tingog. Dali ko migawas ate para sutaon ko unsay nahitabo. Apan mo nalamay ako nakita. Ngayon tubag-tubag si mama. Nagkalalis sila. Naulaw ko og naluoy ko ni mama ate. Nakahilak si mama. Niadong-tungura. Nangutan ako. Gunsay problema. Matod sa kuhinahan ate. Nahinambitan lang daw niya. Nga maldita si Rhea. Apa nasako kini eh. Nahunong intahon ang ako mga paryente sa ilang gihimo ate. O nakita ko sa panagway sa akong amahan, nga mikis dong kini. Wala man lang girespeto ang ako inahan ate. Isa pa gamay lang kaayo ang hinungdan. Pwede raon tang istoryahan ate. Ito'y kayo na. Alas 12 sa tungang gabi eh. Nakadesisyon kong manguli kami. Dalang akong gamit. Nanguli kaming tanan. Dalang akong mga paryente. Why kasal nga natigayon ate? Gika ni Addo. Milarga ko pengon sa Cagayan de Oro. Hangto di rin na naabdan sa pandemya. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Buutan manunta ko. Dili mang putingali ko pangit. Apan nga nung kanunay kong pakya sa gugma. Unsa kay purpose na ko ning kalibutan na ate. Mao kini ang akong kasinatian. Dine na lamang kukutob. Sincerely yours, Andrew. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Pagpapadangat mo suwat tampo ng aton tuluman naman sa sensorly Ate Arlene. Huwag kay swerte sa gugma matod mo. Apan, ayaw kalimo, 27 ka pa lang. Basin, huwag pag i-diabot ang babae nga para kanimo. Ate Arlene, ako'y kasulti sa letter sender. Focus na lang sa siya sa iyang trabaho o iya sa hatagang higayon. Nga makapahulay ang kasing-kasing ate. From Lulet o Porok 6, Dulo, Bansalan, Davao del Sur. Sa tuwing natutulog na,
Ate R, walay mahigog mga dili masakitan. Okay ra gyud ang masakitan ate, ang importante nalikay siya sa tao nga dili para niya. Kay kung nagdayon pud sila Ate R, basin og mas lisod na hinon alang kaniya o sa iyang pamilya. From Fidel of Zone 4, Bunbun, Cagayan de Oro City. Ate Arway, klaro ang iyahang pangasawunon. Mapagani ilang pag-uban. Nagpakita na sa iyahang kinaiya. Dili siya maayo nga pangasawunon ate. From Emilia of San Nicolas, Don Carlos, Bukidnon. TR, ang asawa makita pa ang inahan, magpabilin nga inahan. Wa siya respeto sa iyahang bugangan to be ate. Dili siya maayo nga mamay. From Jane of Pagalungan, Wow, Lanao del Sur. Ate R, ang ako'y kasulti sa letter sender. Okay ra nga nagkabulag sila ate. Okay ra nga. Huwag niya gipadayon ang kasal kay magmahay regyapon siya sa kaulahian. Kung nagkadayon sila, from Nilia of Porok 3C, Sabina Holmes, Apokon, Tagum City. Ang ako'y kasulti sa letter sender at ER. Dili na lang niya hunahunaon ang mga negative nga nahitabo ilabi na sa iyang mga nahimong hinigugma. Wala pa long giyod miabot ang babae nga para giyod kaniya ate. From Riza of D4, Punta, Nasipit, Agusan del Norte. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let. Again, thank you very much, Andrew, sa imo papadangat imo sumatampo ning atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Well, una sa tanan, okay rapod nga wa na lang gid mo nagpakasal ni Rhea. Tungod kay sa kami ni Ondili lang kamong duha ang nag-uban. Kinahanglan mahalo nimo ang ginikanan sa babae o ang ginikanan sa lalaki. Tungod kay nagkita mo dagko na. Una-una, gikas pag-anak, hangtod ka na ulitaw. Iyang ginikanan, iyang gikauban. Uglisod ka ayaw nga. Tungod lang kay naminyo ka, mausab inyong relasyon sa imuhang ginikanan. Kinahanglan nga kumapili ka o kauban sa kinabuhi ka ng kabalo mahigugma o mo respeto sa imong ginikanan. Tungod kay mas nindot ang kaminyoon kung adunay saktong basbas sa ginikanan. Where you go, I'll always be with you. Love you so much. Again, bata ka pa. Daghan pang moabot sa imong kinabuhi. Focus una sa imong pagtrabaho. Moabot ra ang panahon. Mahibalag mo ang binuhat nga para gayod kanimo, Andrew. So much, and I will let you see the beauty in life that's meant for you and me. Let us be one so you and I can be forever in love, and then we'll be so free. Andrew, sa ibang papadangat ni mga sumatampan ng atong tulumanon sa sensor di Ate Arlene o sa gihapon mong kamu adunay kasinatian sa kinabuhi. Baka sakit man o makalipay, ipadangat sa atong tulumanon pamasin ang inyong sumatampan atong sunod nga paghahatag at pagtagad. Kini si Ate Arlene. Ayon, mga inyong salamat. Bye-bye!
I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.